Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, welcome sa Palamay Drama. Karon mag-upload ta sa Palamay Drama compilation part 173. O pasensya jud mga listeners, karon ra jud ta naka-upload pagbalik. Busy jud ta mga listeners sa ato ang trabaho. Magbasa din ko sa mga comments sa makasugod din ta sa atong drama. First comment na to si Michael John Amores, idol from Tubo, Lanao del Norte. Salamat sa imo Michael John Amores. Berna Siroy, go idol, nice drama. Salamat po sa imo dia ma'am. Si Ma'am Del Sam 99, mayong hapon sir idol. Holiday ko today, nga ulang ko naka-open YT kay walay laag karon, busa kay gay paminaw karon while nag-rest sa pisto. Salamat, always God bless you and family. Daghang salamat sa imo Ma'am Del Sam 99 sa imo ang kabisi diha nga kabakanti jud ka comment ma'am no. Salamat jud kay sa imo diha, perminting jud ka ga suporta sa ato ang YouTube channel. Salamat jud kayo. Si Oscar Abiadog, salamat na sa idol, bisan sa imong kabisi naka-upload jud ka basta dol way skip ni. Salamat jud sa imo diha Oscar Abiadog sa imo ang kanunay nga pagsuporta ug pagsabot. Busy jud kay ta sa ato ang trabaho Oscar. Salamat kay sa imo diha Oscar Abiadog. Si Lindsay Arnil, thank you sir, daghang salamat po sa imo Ma'am Lindsay. Nalin Labial, kanino jud dramaha, daghang salamat sa imo ada Ma'am Nalin. Si Lowell Balandra, thanks idol, daghang salamat Lowell Balandra. Si Jude Pastico, matik na mini Tito idol, daghang salamat sa imo diha Jude Pastico. Og ako lang ihango sa inyo mga listeners katong mga bugbo lagad sinawat nga dili lang sa ninyo i-skip mga listeners no. Ako na kanang tabang sa kuha. Ug ato na disugdan nato ang Palamay Drama compilation part 173. Ako si Alice, ginaingon, mahal ko kaayong ako maginikanan. Mao nga gibuhat ko ang tanan aron sila magdugay pa niining kalibutan. Mao kining nahitabo sung kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kapoy naman akong lawas og linaban ako'y, pero agwantahon lang kay pobre man ta. Ninatog yung taktong napatay washing machine na yun. Aron dili na tamahago kuso-kuso aning mga bulingon. Susdak, mamatay na lang tadi kita kapalit anang washing machine kay maglisod man ta. Pugas gani, maglisod tagpalit kana na baka ang washing. Mausad nay, ang atong ipalit og washing machine, ato na lang ipalit og tambal ninyong tatay, inyong maintenance. Ay, ako'y maluoy ni tatay nimo. Bisan doon na gipamatis lawas, sige lang gihapog drive og e-bike. Ay, kining nay, si Sir Paulo pa. Dato man na sila. Unya, buutan na sab si Sir. Akong parahigan na nga magpapalit ang washing machine. Unya, ato lang datadatahan sa atong pagpanglabada sa ilang mabisti. Unya mo sugot ka ha si Sir Paulo, dak. Na mauwaw ko, uy. Ikaw kuno'y suway og ingon niya, nak. Ay, naanagyad nak, napilo na nato ang tanan nga mga linabhan. Ang ilang Sir Paulo gyud mo ay daghan. Nya mga mahalon kay silag mga biste. Bitaw nay, di parehas anang uban nato di panglabadahan ba nga dunay mga sagol ukay-ukay. Unya unsa man, ikaw nalay hatod anang ilang Sir Paulo ug Ma'am Tanya. Oh, sige nay. Ako'y hatod ining ilang mga sinina ni Ma'am Tanya ug ni Sir Paulo. May unta og si Sir Paulo gyud ang akong ikatubang ron uy. Kay siya gyud ang akong personal nga hangyoon. Bahin ato kung giingon nimo ganiha ba nga magpapalit og washing machine. Sige na, day, Tanya. Kwarto ta na. Kay tukar akong gat. Ay na. Na, nakailis na lagi ko dong Paulo. Uy, makikita ko rin sa pag-una kong kasosyo sa negosyo. Nigulit na lang gud na ako, gud. Bahalag mga paut ng imuha, basta walang ko'y laing lakaw ako'y hunahon-naon. Unya na na. Kita, ay, hay, tol-ira na rabaning ako, oy. Oh, day, oh, no, oh. Da, bahala na ng imo, paningkamot ng imo kay may lakaw ko. Wa ka maibog? Wa, maibog. Mulakaw ko, bahala ka. Nay, nag-doorbell. Ako na lang susi kung kinsa na kay manaog man sa ko. Bye dong, ato na ko ha. Huwag ka maibog!
Tari asawa, oy. Hey! Lami, anang jer-jer, oy. Saon taman. May lakaw, mustan niya. Si Sir lang, Ma'am Tanya. O Alice, siya mo ay hatagian ng imong gidangang mga linabhan ha. O siya mo ay muhatag og suhol nimo. Ako lang tawagan sa akong cellphone. Tuwa mas Therese, manaog to ron. Sige, bye, ato na ko. Thanks sa imong paglakaw, Ma'am. Salamat ha. Sige, salamat sad ha. Salamat kay milakaw na si Ma'am. Si Sir gyud ang akong gustong hangyoon sa among gikasabutan ni Nanay. Alice! Sir Paulo! Salamat kay niya sa kalibo nga suhol nimo, Sir, ha? Og misugot pagit ka nga palitan mi nimo og washing machine si Nanay. Amo lang kang datahan sa among pagpanglabada, Sir. Kana tungod kay buutan kay mo. O labi ka na, buutan, ya, gwapa pa. Si Sir ay imo mo kung gitutukag maayo, Sir. Ni amang gud ka sa kong dugan ni tutok og maayo. Lakra ba kaya akong Lagi, basta ka mo babae, no? Anipis pagi kayo magsilina sa? Oo, kana imong tuga pa na, eh. Basta imong ubos. Tanaw mo. Fitting kayo mong gisulob nga shirt ba? Lakram ganin ng imuha, oh. Bugdunga ko na tubangan mo day. Lami aday ni mo day, Alice, oy. Sir Paulo. Mao ba? Oo ba kay uyab? Pagit ko makasuhay anang kakos-kakos nga hagkan kog laki. Mao ba? Ato ka suwayan sa? Ha? Burag sabot ba? Lami kay ka? Sige na. Ingna si nanay ni mo, ha? Nga, okay ko nga palitan tamo og washing machine. O kita magkuyog og palit, ha? Day Alice? Sige, Sir. Akong ingnan sa Nanay. Karong hapon ko lumimong lakaw si Alice aron palitan sila og washing machine. Muadto na ko ila parang saldo bi. Makig-inom ko niya og gamay para kondisyon ko ni panglakaw ng mga Alice. Karon, tistingan ako ng hangyo si Alice. Musugot ganin nga magpaana na ako. Hindi na ko muana sa kong asawa. Kapoy sige kagad sa kong asawa. Hindi sige lang busy sa iyang negosyo. Bidaya matra. Ikaw na ka nga, masunod ka sa kong mga laka, nga mo jer-jer kag laing babae, porbida, no? Siya to. Oo, pre. Ang akong asawa, good. Halos may panahon ako. Busy siyang negosyo. Ako, may negosyo sa ko, pero may panahon ko anong butanga, eh. Pero siya, wow, sige balibad, eh. Kapoy kayo. Bida, no? Siya to. Oh, siya ta. Siya tag tubig. Baso. Ipis. Tagaan tayo trabaho ni Bi. Alabi. Uyay, kondisyon ako, pre. Istorya ta. Tandaro ako ka Alice, pre. Oh, pre. Kami ko ato mo. Sihang dito sa sinyo ba niya. Dito sa ko ba? Miyap ta eh. Uy, limit ba yan? Lamig kabihan na. Klaro kayo nga. Birhen pa kina siya. Mo sa isulti niya, pre, nga, virgin pa siya. O nagsabot mi nga magkuyog mirong hapon, pre. Aron palitan ako sila washing machine. Pilay presyo sa ilarong datahan iniglabada nila. Pinsa. Ay ka balabig inom diha. Conditioning ako. Basig mabali ba? Ikaw rin maubog niya. Ako rin makanto rin doon. Ipis na tayo, ipis. Ipis. Tagaan na nagtrabaho. Habi ni mo. Pau. Oh, pre. Habi ni mo. Oh. Natawan ako ang may tabo ng bayana kung imo ng milabtan. Ha? Pida. Mingon ka. Nyaw. Ang sayaw kapat siya. Ngiyaw ng naong igo na semua.
Bungkag yung iyan na siya na, pre. Naku. Ay, matay bang di ba? Awa. Ato na ko, tay. Sige nga ka. O ingaot mo nga. Musugot po siya nga. Mangumpod o para palitambal para sa kong kidney. Mao din nga nagsige ko kutisan o mag-ubo-ubo. Ay grabe di kataas sa akong sugar. Maayo ka di kay dalita kang nadag doktor. Ang kwarta nalay atong problema ani. Daghan kay tambal ang kiresita. Hug ako sad dito kar sa ting akong ulcer ug ang akong arthritis. Mahal ta mong duha na, tay. Busa maning kamot ko nga makadaha ko ron ng kwarta inig pauli na ako din sa ato. Hangyoon yun ako mahayo ron si Sir Paulo. Okay na, napalit na nato ang washing machine og nataga na sa tika og 30,000 para sa palit og tambal ni tatay nimo og ni nanay nimo. Pero, sir, nahadlok mong kumukuyot ni Miss Motel, eh. Tingaling mahipawan niya ang mental niya. Ako di bahala sa tanan, ha? Di masahid ang kawasawa sa may tabo na to ron. Okay, kabla ka nga. Hinayon na ako, ha? Parang di ka masakitan ba? Wala to'y panahon, wala to'y panahon ng akong asawa sa sex, eh. Busy kay permisi ang business niya. Ha? Busa, anak ko kami pangayoon mo. Ha? Okay? Bala, gasto ko og dako nga kantidad. Pinidahan ako. Lamig kay kaglawas. Kapay ubos ko. Magdun sa ubos ko. Lamig kay kutuuton. Amis. Magkakilog ka na, sir. Lamig kay ni kuuton. Lamig kay ni... Yan ano. Sir, lagi ubo na niyo. Ubo-ubo niya. Kahapot nila. Sir, lipon ko na. Mo ba? Pinamit din akong buhato ka. Buon ko niya. Yan. Natatanan. Sir, kataasan mo ba, sir? Katampok. Look, ako bahala. Tarutan mo. Sir, tagpa. Dali. Sir, madlok ko. Ay, kadlok ko. Ako bahala. Tagpa. Ay, Lumina. sandali, sir. Kulamin ni mo, Alice. Sir. Alice. Sir, tinali siya, sir. Sir. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kokoy, ginaingon. Salamat nga gihatagan ko nimo og kaingi gayon aron kahulipan ko matuon nga gugma ug pagmahal ang nahimo kong kasaypanan. Kuning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Dili. Di ko matuo si mong gisulti. Buotan si Kukoy. Wa siya kabit. Doon na lagi sa kabit. Kibudian kasi mong bana. Imol siyang gidakot. Abi kay siya man ang akong gisugot o gipakaslan ako. Bilyo, hangyo ko lang. Ayun na pagsamok na ako. Kay bisag dili pa si Kukoy yung ako nabana. Dili gapon ko musugot nimo kay wa ko'y gusto nimo. Bidawat ko na nga wa kay gusto na ko. Naluoy lang ko ni Buday. O karon ka mutuon ako no? Kuyo na ko. Ha? Ug asa man ko nimo dad ah? Samo. Kasi nga na akong babae nga gikabit si Mbana. Aron Unsa? kita ka. Imong silingan ang gikabit ni Kukoy. Oo. Ug dako akong pagtuo. Nga to aron dito ang imong bana. Kay si Pirlin naman yung kabit. Mauna, nag-inusara rin to sa ila. Kay tuas probinsya ang iyang ginikanan o igsuon. Sige, tanan rayon. Kapuya. Tulo ka round gyud nga ako nakuha.
Grabe sad ka eh. Kada Jerjer na to kung dili ka mo kuha og tulo. Duha. Labing minus duha. Gid ka lang mo ha. Murag familiar kaysa. Sige lang, Godoy. Ay, sige na, magsulog na ko sa karsunis. Muli na ko. Ay, basa, uy. Ha? Alang ano na. Ang imuhat mo. Tanawa nito yakaw balik. Ako ni nga serbas akong asawa na unsa man kay. Aron di siya magduda ba? May kabit ko ba? Nagsigig yung ang imo. Ay. Maraog kasudlunon pa sa ako, Ay. Ganon. Maglisod na. Oo. Ganahan pa di ka? Pero bitaw, sige, ipag-ilis na lang or makapauli na ka. Hindi na tamang katang. Mugawas man yung banner ba? Mugawas na ron. Tanawa. Bisag unsaon. Murag dili gid ko magatuo nga may kabit si Kukoy. Basta kay kadung ka sa gisulti sa kong amahan. Nga naadiha ang kadaspirlin. Naadiha ang imbana. Paabutong ton lang nga mugawas si Kukoy. Tanawa niya. Ha? Miabli na ang gate sa bahay nga imong giingon. Tanawa? Hilong pa kayong pagkaabli ha. Di mo bati no? Basin mo gawas na yung imbana ron ha. Oh na! Siya yun! Siya na may gawas! Tanawa! Ang akong bana tuod na. Og dunay babay nga misunod og gawas. Tanawa? Nipis kay duster nga gisulob. Eh, Lakrahas. Miss Pirlin, ikabit! Tanawa, pastilan. Kika ko sa papay nga kumpana. Og yung giukuban ang apil nini. Unya, unsa naman, ha? Mutuo ka na yun, na may kabit ang bana. Silbahis ka, Kukoy! Silbahis ka! Kinsa na, sige Imo po. kong gilutan! Kinsa na, uy. Ang akong asawa! Ayaw na yung pakita na ba? Iya ka na lang sa imong kapit! Nanat! Uy, si Bilyo man ang nasa unahan? Siya tingaling hinungdan nga nasakpan ko sa awa! Oh, ako'y nagdada ni si mo asawa. Aron masakpan nga yung nagpudli ka niya. Salbais ka! Nalabtan mo kas kinabus lang tao da! Naluoy lang ko si mo asawa. O kung nasiko ka, hala! Hamad! Hamad gayon! Magpatay ka! Hamad gayon, Kukoy! Ha? Nagsalig lang ka da! Kaya dako kaglawas kay nako! Sito ko! Mulang! Be! Hamad ka di, be! Hamad! Kaya ilang bulog ka! Kagamay ba ni mo? O bitaw! Sa! Dako kaglawas! Dako ka nga tao! Pero ang imong bunal, ha? Nakita ko na, muro nagtunggoy-tunggoy sa akong ilo ka na ka! Ha? Di na makalipay babaya na, oy! Kay gamay ka na! Diya ka na! Uy! Ha? Ano nakakita eh? Dagan ka ba lagi? Kusa, hadlo kayo ng buyog! Tinoon bitaw nga! Gamay niya ako! Pero niya mo ko'y tudlo! Ayun, oh! Ha? Unya, taas mo lang akong dila! Ano? Oh, sa? Sukor ka! Ha? Magkasukor na gihapon ko babae do! Iba mo sa kama! Masaluwa taon ko, day! Di sila tumusab, day! Di na kumusab, day, ha? Buwagan na ako si Perli, day! Buwag na ta! Ha? Huwag ayaw kabila ka! Ako'y mulayas din ni sa ato! Uy, day! Ayaw, day! Imo man gastong pagpatukod aning baya! Ha? Ako nalay mulayas! Mapauli ko sa amo! Dadod ako ang gamay pa na itong anak! Nini! Ay, nadalang ko atong Perli, day, oy! Mayam ko to siya muda og sing along sa kuwagon. Parbida. Abi di mo do. Nagkadungog ra ba kong tabi nga mga bit si Kudusinit. Si Bilyo kung iyang kabiton, human ka na do. Unsa to tay? Mga bit, oy, mga bit! Kadungog ko ng tabiya. Si Bilyo ay ang kabiton. Alagi! Ako si Bilyo ay ang kabiton, tay. Mubalik ka gapula sa lako, tay. Kay kanang Bilyo, tay. Na. Kanang iya? Ay, mura na siya og nagkaon og wa, tay. Oh, Kita ko ang Bilyo, tay, oy. Parbida. Kita ka ng kuwan, tay, kanang lollipop. O naman, mura Stick lollipop. ang iya, stick sa lollipop. Ay nga nakagamay ang kabilyo tayo, oy. Stick ha, Oy, stick. stick by stick. Porbida. Unya do, buutan mas Bilyo. Ha? Basin okay ra taon siya, o gamay ra.
Doon ang kini babae nga nakiglibig tumboy uy tumoy. Liyo pa ka nga dunay gamay. Tay! Salamat day, Ninit, kay imo kong misugot day. Pero si Kukoy day, masig magkikamatay siya nako. Hindi na ba kumandok day, dako na ba kayo ko? Gibuagan na ako siya, uy. Ug dili siya mangitag hasol kung mga bit ko. Siya pitoy nag-una-unang pangabit. Usa ta na manglakaw ta. Ug dad ako. Adto tas mabugnaw nga lawak. Uri, Ninit. Tana day. Manood ako din, tana day. Check kita day. Kamot sa imo day, bisag dako na kayo. Yan. Taas kita tila. Tagbaon ka day, tagbaon dila. Kagilot. Ay, kagkasi naman kita. Ay, may sapot ka lang. Bebe. O, sige na. I-shot na. Tanda. Hain man. Di lagi makita. Natabungas balibo day kaya ko nun. Ha? Natabungas balibo day Kadiyat. kaya. Ay, hala. Kulo ko gumoy, tinuod. Liliw. Lawas raman din mo dako. Naunsa di ko mabusog. Ani yung pauros akong banaw eh. Yan naman eh. Ha? Yan naman yung ako rin. Ay, so, Ako ni Ikuan, ha? Di ko na Ako yung ni mga Ikuan, namin ay gano'n ay bati ka na. Sabad ay, sige, doon gawa may nasod. Sabad, pauli ko sa amo ay. Gusto na biyawa na be. Balik sa sila dahil kini. Balik kong dali. Sige ka na, arang, bila. Sige pa. Balik kong dali ko. Huwag sa umong bagana si ma. Sige pa. Salamat ngayon mo kong kipasaylo, day Ninit. Isada ko ni mo, day. Di na gito mausab, ay. Di na gito mausab nga mga bit ako ni mo. Saan nga dadara mo ko itong perligod? Una na akong magkaito siya. Pero, dong, nakasabay asad ko ni mo. Ha? Tungod sa kong kasuko ba? Oh. Gisugod na ko sa bilyo niya, may check-in mi og motel. Pero, Sige, pero sa ha? Huwag ka malipay niya, no? Mau ba? Tungod kay gamay kay ng iya, no? kay bao lagi ka. Kita ko, anak. Asilo ako dong ha. Daan palagi ko. Naday, salamat ka, day. Kalimtan-tantanan na itong nabuhat ng mga sayop, day. Labi nang akong nabuhat ni mo. Magsugod ta sa uno. Mahal ka, day, Ninit. Mahal ko kayo ikaw, ug ang atong anak. Gipasaylo ko nga akong asawa sa iyang naimong sa, kay kumasa nang naguna-una nga nakasa. Karon, malipayo na mi sa among pagpuyo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vicky, ginaingon ang tao nga imong gikaminusan karon kinahanglan kaniya puhon. Amping sa imong mga pulong kay nagtuyok pa ang panahon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Naunsa ka man taon, misugot ka nga mamisita ni mo si Naldo karong gabi ug nagplano ka pa nga imo siyang sugton. O day, buutan magod siya. May pagtanaw sa kaniya, mo nga ako siyang subtun. Asa ka buutan? Buutan na nga iya kong gibuwagan kay si Delia ang iyang nagustuhan. Unya, abi kay wa man siya sugtan ni Delia, ikaw na lay buot niya na pundigahan. Isyog sugta day, uy. Ayaw yun day ha, Vicky. Day Mayet, ayaw na lang ko kasuko ni Naldo Quid. Ikaw man sagod ang uyab niya, mao nga nagkauyab mo, di pa? Mao gibuwagan ka, kay wa man gid siya makatkon sa pakikugman nimo. Oh, ikaw, bahala ka. Basta kay kinalay ikasulti nako. Si Delia ang iyang nagustuhan og dili ikaw. Busa, moabot lagi hapon ng adlaw nga iya kang buwagan. Sama sa iyang gibuhat nako. Day Mayet. Karon ba nga gisugot na ta ka? Mangutana ko nimo. Unsa man na, day Vicky? Naibaw man ko nga si Delia gid ang imo nagustuhan. Pero gisugot na lang ka kay may pagtan-aw mong kid ko nimo.
Ang akong pangutana, mauni. Di ka ko iparihan nimo ni Mayet, nga imo lang unyang buwagan, kay wa ka makaton sa pagmahal nako. O ka na ang dili may tabo. Mas ganahan ko nimo kay ni Mayet. Ambot ba di ko ganahan sa iyang kinaiya ko. Ambot, maglisod ko gisplikar nga nung di ko ganahan niya. Tungod tingali kay siya manggod mo ay nanguyab nimo, no? Usasa na sa hinungdan. Pero may nahitabo na ninyo? Oo, Oo niya, nga nang wa man ka makaton sa pagkikugma niya. Imo man ka siyang nahilabtan. Oh, unsa man, di na siya putli, nga imong naangkon, ha? o ka na, mo na. Usasa na sa hinungdan. May mo ba, day Vicky, di na to magisgot pa ni Mayet? Basta kinilay ako isulti ni mo nga, nalipay ko, nga ako imong nagisugot. Nalipay kay ko, day Vicky. Mao ba? Kaslo na sila si Naldo o Vicky. Nakaton yun di ay si Naldo sa pagmahal ni Vicky. Pero naku, wag yun siya mahigugma. Iya pa kong gibuwagan. Ano ba kayo noon nga, di yun ka mo Naldo ngayon, angay sa gusta. Di ba? Kung matinuod tong gisulti ni Bibang, nga manguyab na kong anak ni Sir Donald, masuya lang yun sila nako. Kay magpuyo ko nga dato, unya sila pobre. Uy, kana Ross Robert nga nang sa Donald, bida. Plikiros kayo na, dagan sa kayo babae pabdusa na na. Bida, hindi kong ba pumabdus, buwag ka na yun. Suwayan ako siya og sugot, uy. Ug buhaton ako ang tanan, aron iya kong pakaslan. Sa sunod semana, nagyuday ang inyong kasal. O, day Mayet, hapit na gano'n makasal ni Naldo. Mao ba? Tambong mo niya sa among kasal ha, Mayet. Gamay ra gud ang hikay gud. Ang importante nga makasal na gid mi. Dili na ko usika ng akong oras. Tungod lang sa inyong kasal, Naldo. O kini kay, kinili ikasulti na ko nimo. Human sa inyong kasal, iampo na ko nga maglisod mo sa inyong pagpuyo. Nga magkamang mo sa tumang kawadon. O ako, magpakasal na sad ko sa dato na kong uyab. Day Vicky. Kinilang sa danga kong isulti nimo. Ayaw siguro ang kahimtang sa tao. Isa'y nasayod nga tagan mi grasya sa Ginoo. Dato mi. Ayaw lang sa pagsulti o panapos, Day Vicky, uy. Basta ko ang Ginoo, anak. Mura makagda kaminos na mo. Nagtuo ka? Nga imo ang tanang panahon? Magpuyo na ganikos kaharuhay. Unya, magkinahanglan mo na ako og tabang. Shit na lang unya ninyo. Di gyud mo makapaabot nga muhatag ko sa akong panabang. Ito ang bisita na to na mauli na. Vicky. Anya, ang samayon na ako na imo diha. Awan sa pa. Ako na pangayuon ang imong bisaan. Ako nga, imong ihatay na ko. Uman sa itong kasal. Unsa pa ito gipawot. Tala, let's go sa atong kwarto. Tala tayo yun, Vicky. Sige, banat na nakabo sa ihatag ko nimo ang gusto mong mahita po. Ang kaligyan, Vicky. Ang kaligyan. Kalami, anak. Lami na gyud kayo. Lami na gyud kayo. Naldo. Pagkaswerte, pagkamugaway na baya sa inyong pagpuyo, no, Naldo? Vicky, gidibuinas mo sa inyo nga pagpamuhis baboy. Kwartahan naman mo. Ikaloy ang taon sa Ginoo tay. Basta magkugi lang kitay, unya ubanan sa pagampo sa Ginoo, ay Mo ni. makaput kit ang Mo pangandoy. gina importante ang pag-ampo. Ug si Mayet ba, lisod na kayo siya sa iyang pagpuyo. Kaya human, namatay ang bana. Lisod na ang kahimtang niya ron. Uban sa tulong niya kaanak. Mo sabitan may mga sulti-sulti nga akong nadungog sa gawas tay. Bang ugangan ni Mayet, purdoy na sad kuno kay roman sa kasino. Go! Vicky, go! Oy! Dayon dire, Dido! Ay, pagsinggit-singgit, das gawas! Unsa? Naway na nagisulti ni Mayat ka. Mo ba? Mo ni gisulti niya. Bay, Lagi? go.
Huwag nga nung gidahin mo ko mo. Nabayot ako si Bay, Mata. uy. Okay? Sorry. Say bungol ako, ikaw may nabungol dito. Naunsam na ko. Sige, unsam na yung isulti pa. Kasi isulti. Iya ko gisugo nga pwede taon siya. Sugo, di. Mananto taon yung kwarta taon, kay haki taon. Yung anak taon. Sama, nauna nyo. Ikaw, Davy K, unsa man? Doa si mayat gaw dito ha, pani siya. Lagi. Alam mo gidlako siya. Busa dili ko siya hikawan sa iyang gikinahanglan. Salamat kayo nga imo kong gipawa mo kwarta, Davy ha. Mawagid unta ko nga maduol ninyo, pero nagkinahanglan man gid ko kwarta, day. Ang nga nagpabaga na lang gid ko sa akong naong. Mayit, okay ra kayo na, uy. Pagkat taglaing tao. Ikaw pa nga higala na mo ni Vicky. Davy, masalo ako sa mga sakit na po nga akong gipabati diha ninyo ha. Masalo ako, Davy. Day mayat kalimtin ang tanan. O kanang kwarta nga among gihatag, imo na na. Ayaw na nag-ilisi, kaya amo na nang gihatag nimo. Misamot og hilak si Mayet, sulti ko nga dili ko pailisan ang kwarta nga akong gihatag niya. Ug sa pagkakaroy, nabalik ng among pagkasuod nga managhigala. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jarin, ginaingon kung tinuod ang gugma sa usogusa, way si bisan kinsa makapugong nini. Morning nitubos akong kinabuhi nga, di na ako mahimong may kalimtan. Milagro, naghugas plato si Jarin. Pa, humana ko gugas, may sulti ko nimo. Ngayon na sa kagkwarta para sa imong panguyaban nga babae. Sus, anak tao na. Hulong ng tao na nang giilad ka ra nila, anak. Giilad ka ra. Kaya bisag, habulan mo pa ang mga babae sa imong sapi. Fake gid nang ilang gibati diha nimo. Kay sapi. Kay batik og naong pa, mauna. Ha? Bakit tagatiwas? Kana, muna. Asam ko naliwat. Ha? Panorlito? Nako, ikaw sa gipanga ni mama nimo kung hain na ron ibutang sa Ginoo. Di ko mutuon niya na pa eh. Ikaw gyud. Dili ko mutuon na. Gipangaan kag unggoy ni mama nimo. Mao na resulta nga murasad kag unggoy. Gipangaan sa day kag unggoy sa imong mama. Mao si Lula. Bullshit ka. Bos-bos baka ganun. Ari man banda din ako ang tanan ba noong sabah. Balag unggoyon tagdagway Jarin. Basta wa tay giyatakan nga tao. Mao na. Nabuang ka na ba, Chloe, ha? Wa pa manggod, Mama Layla. Ngano di ay kuno yung kung nga gusto na kong saktan si Jaren, nabuang na di ko anak. Por Diyos, por santo ni mo. Batig naong ka na si Jaren, Chloe. Bati maputag naong good, Mama Layla. May nalang na doon ni lalaki nga nanguyab na ako. Kay di ko tantong batig naong. Kay may lalaki man nga nakagusto na ako. Hilom na, Chloe. Kinindagway na to pang afam ni Day. Pangitag afam, mugwapa kas mga mata sa tao, ilabi na sa itong mga silingan nga hinawayon. Afam gid, ha? Mao miniki ko ni Mama Layla na ako. Mas maayo ko na ng afam kaysa mangita pod kog sama nimo nga bati sa dugnaw. Itay. Anong doon na magbuot na itong duwa, oy? Maudyot. Uy, magbuot na to, oy. Yan, unsa man, Chloe? Sugto na ko nimo, ha? O, Jaren. Ano gidala nimo din Miss Atos Chloe ha? Jaren? Ani sa matuog sa ato pa? Kay di naman siya pasakon sa ila. Unya? Matuog na gud siya din higo. Ay ko kilara, Jaren. Makatuog ka na siya? Kung ukyo na nimo? Ha? Sige. Pagtuman siya mong gusto ha, Jaren. Tanawon tag-unsay resulta sa kagaya sa iyong oo. Muulit na lang ko sa amo, Ayaw, Jaren. ayaw, Chloe. Nagsabot na ta. Nabala nagdaghang ipugong sa tong gugma, pero ipadayo na to ni. Sus! Ngita tamog pares nga mga gitsura, eh. Aron din mo sanay nga itong dagway nga unggoyon. Unsa ni nga to? Babati ay dagway nga. Nagpares man gin mong duha nga mga... Sus! Yeah. Di na lang ako ipadayo. Basta! Dili ko muuyon. Nga ani na siya matuog sa ato. Di ko gusto niya, Jarin. Ayaw sa pagkatulga din ni Baya.
Didi matog sa inyong akong anak gabi Jaren. Unang laylay? Alkansi biin, di kay babay, mading ako. Nurlito, ipakasala na itong duha, oy. Di na kong sugot, pero looy man po dito sa Chloe, eh. Lala, sige, ipakasal ka rin duha. Linang na iba. Wala na iba. Asa mo manong kukungongoy? Layo ba mga kalag-kalag? Nagbadasal giro ng mga kalag. Murubiyag di sa pagod na eh. Padayon ta sa paglakaw, Chloe. Di na to sila paminaw eh. Tana. Tana, Jaren. Pagbuwag mo si mga asawa, Jaren, Oh, pa. moro na sulbad. Aron di ka sakitan sa mga buli-buli ng mga tawanan dito, masilingan nito. Sige, Ay, nagbuli-buli love na ako si Chloe, po eh. Still, mag-usa man tao ng love. Kung kamon duha, pirmi masakitan sa pagbugal-bugal sa mga tao din eh. Ano magbuwag mo duha? Sakto si Papa ni mo. Magbuwag na lang tang duha, Jaren. Di ko masugot eh. Sugot na lang, good. Magbuwag ta. Atong obserbahan nga kung kita yun o hindi kita. Okay, sige, sugot ko pero di ta mangitag ipuli ha. Single tang duha, sugod karong adlaw. Okay, deal. Deal. Hala, gigawatan ko kuha og picture sa lalaki. Hala, foreigner. Kidig dagwaya na to pang-afam ni Day. Hangitag afam, mugwa pakas mga matas tao, ilabi na sa atong mga silingan nga hinawayon. Sakto si Mama Laylay. Suwayan ka na kung makigrelasyon ko foreigner mo. Nahalin gid ang imong asawa, Jaren. Ha? Kung sinahalin, si buot mo mong ipasabot pa pa. Nakita yun sa duha na ako ka mga mata nga may kuyog nga foreigner si Chloe. Unsa? Para kuyog ra may relasyon na. Uy, ay gipag binuang di ha. Ay ko binuang ni Chloe ha. Ay nerba, kung makit, anta mo magkuyog. Matay di ba? Umayo kay niya ano mo duha, Jaren, Chloe. Nga naman ni Kap, nga gipatawag man minimong duha ni Chloe. Ha! Gibahar at man detret na kap, di ba kap? Bahad naman to, Kap. Nagselos kyuf ka. Mas agayan nga paresol si Chloe ug ang foreigner kay nimo oy Jaren, kay bati kay kagnaong. Oh, nga nung day ka ng lelay. Di sa day ka batig naong. Mas bati ka! Saustaw na Mas mga batig mo naong, oy. Mas bati ka ay! Lingkod mo na! Lingkod ta. Lingkod ya. Lingkod. Dahil na kung sabis bongbong niya ako opisina. Barangay, dungan mo ang tubang ng sa amin, Lele. Jaren. Ano mo minumarog ninyo? Chloe, asawa mo ka, Jaren. Kung sa'yo mong desisyon ini, ha? Mabalik na ko sa kiliran sa kong bana, Kap. Akalitsi. Ikaw, Jaren! Dawatan ako pagbalik akong asawa, Kap. Araw mo din. Hey, pauli mo! Dili! Di ka mo sagot! Pamauli mo sinyo! Mauli na lang. Painahin mo si Mama Laylay. Niya, nagkabalik ng duha, Chloe. Mento bigit ang duha, Jaren. Oh, dali, dali. Abi mo, kitingaw na kay Kunin. Saan? Ang ningonagay ko ni mo rin. Karoon, Chloe. Ligat ang duha. Dali, naguha naman ang duha. Ang Jaren. Kapag pain mo silang tali. Ang Jaren. Hala, oy! Nagkugos naman kag bata, Chloe. Uy, naman ang nadiay ka, day. O, tayot. Sa dugayan. Hindi, pakita ko sa inyo anak ni Jaren B, Chloe. Pakita sa atong anak, ang bayot, Chloe. Sige. Pakita siya. Tara, pakita. Oh, Ay, walang pinag-iba. Awa, yun. Ay, mas parehas niyong dagway. Uy, daw sa mga taon mo, uy. Ha? O sa maning inyo? Pabati yung dagway? Ha? Pag mapuno ni sasaway sa mga silingan, basta way makapugong sa mong gugma ni Chloe. Balag mo ingon sila nga, pabati ay og dagway. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Binaingon, ako diri naghilom-hilom raman ko.
Wa man ko manabi nga gwapa ko. Pero ikaw, grabe ka. Sige ka og panabi nga ikaw lami. Nga, ug duolon, bahog ilok. Pagtuon nimo sa imong kaugalingon, istang inununan, ginanahitabo sa akong kinabuhi, na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw baloy na ba? Pagarte sa gamay, oy. Di makasama ang mga dagat ang silingan nga magka kay lipstick o nya humot kay lawas. Susnay, mugasto pa kitag lipstick o pahumot, aron lang kaibgan taglaki. Ang importante na nga, dili ko bahog lawas, unya, puwan ako daan og ngapil. Ay, gusto naman ko kong maminyo ka na aron makakita na ko sa akong apo, mahimutang ka na. Si Nanay Baya, alam ko pagdali, uy, maapot talaga na, di lang damhon. Ay, ikaw na ba ako no'y kanunang libakon anang mayang? Nga ikaw ko no, way laki nga nangandoy kay batik kag naong. Di ko no kasama na yan nga gwapa o niya, lami sad. Uy, buyag, si Ragay, igapahan niya, Nay. Lipstick raga ayo anak niya. Sige, pamulbos, ang naong mura na iring nga sungkaban. Bala sila, uy. Basta ako, simple ra ko nga pagkapapay. Mukuyog ka na mo. Maligo dagat ng Domingo ka. Seryoso lagi taranggaw. Di lain ko kay basta bago kong kaon mo serious ko. Hugaw, uy, ganahan niya sa kong dagat. Kapag ito kay paniud to gutom kayo. Ay, pagkayabag mo, galaag-laag kang wamday kay kaon. Pero mauban ko gaw, uy, karong Domingo kay tambal ba ng dagat sa ubo. Unya, aligri sa ta kay birthday ba na nimo? Ako gaw ganahan yung ko nga mukuyog ka. Igagaw biyata. May lang tang naisaw mo talaw pa. Nga dili mo payet mo palag ba ha? Hanggaw ni mo gaw, uy. Mayang giot gaw. Kuyog na basad siya. Ha? Kay paghibaw itaw niya mo kuyog sa Hildo, ay hangyo sa diya mo kuyog kung tao siya. Ibo kina si Hildo god. Oh, okay na, uy. Nanong day ko na asya ni kaligo na to. Hindi yung ako ba, dir ba mo maayog buot ana niya? Ambot sa dana ng mayang oy. Ay masaganahan nga kisuod mo nganong kada. Ay, ambot lang anak niya gaw, uy. Basta ako, wadyog ko, manhilabot anak niya gaw. Ano yun ito? Ligo mo to. Lingan na kayo sila ang ligo. Oo, uy. Maligo siya ko, Hildo, no? Mabiyan ni ako gianhidinghi ang maligo sa dagat. Uy, tana, oy, dong Hildo, liko na, oy. Tana ka. Hawag ilok ano niya eh. Uy, Gikan ano naman ang tani siyang nihumol sa dagat. hala? Ni maho man gihapong anghel. Uy, Luida, kada ko na mong uwat sa imong paa, uy. Lagom kay ang uwat. Yoks, kalain tan-aon, uy. Ah, oo, bitaw. Naabitaw. Sagdi lang. Mao naman yun na. Uwat naman yun na siya. Naa naman yun na diha. Ikaw sa day mayang ay. Dunay uwat ang imong ilok. Uy, buyag! Puti na kong ilok, Wag gini uwat di sa kamay. Akong giisa ang doon ako kailok, Kita pa nga na'y uwat diha, ha? Ay, sorry, waday, pero dunalay ko an. Unsa? Ang hit. Unsa? Ay, sige, ay, arin ako, ligo na ko. Pastos. Hildo. May kay kita na lang duha ang niya din sa cottage. Ito, naman silang kanan nangaliko na. Ikaw ba yung hinungdan nga ni Puyo ko ligo sa dagat? Kinahipaw man ko nga Puyo put ka. Mao ba? Unya? Hildo. Shtoy. Zaman. Huwag kita kakita sa akong kalami, ha? Ha? Ikaw lami? Di tayo makita. Dugay naman ko nagsikiog chancing mo. Huwag ka na kakabantay. Kwan si Lloyda ang gusto kong muuyab. Dili ikaw mayang. Unsa, Hildo? Uy, mayang. Ayaw nang kinaiyaha, uy. Babae ka, unya. Ikaw ang magpadungdungog ng laki? Eh, kuha na lang og gamay nga. Ikaw ang mudiga. Kahilas pa ni mong manulti, oy. Kaswerte na ni mo nga nakagusto ko ni mo. Kalami na ko. Di magkakabuta. Kita magkasakorte sa kong lawas. Di ba? Di ba lami ko? Di ba? Uy, Bay Thomas ay. Niya pa daw nini. Nagplano rin ba ni siya nga manguyab ni mo? Uy! Okay. Saman, nagka-order mo ba? Ha?
seryoso mo kayo mong nasulti? Uy, wait Thomas. Huwag ko manguyab niyo eh. Sige, maligo na ko ha. Diyan na mo. Nanguyab ni mo si Bahildo? Wa, oy, makalabot. Gusto na ko nga dunay manguyab na ako. Kung dunay laki nga manguyab na ako akong sugton, gusto na ako nga dunay laki nga makatilaw sa kong kalami. May tsura ba yung takamayang? Huh? Pero ang imong kinaiya ba? Bati man? Kaya ikaw na may... Kanang... Sabi mo, mura ikaw rin dagdahin mo ba? Oh, Imbis, manguyab ko ni mo, ay di na lang eh. oh, Tomas. Ay, o, nitambag na ko ni mo. Padakin ang imong lungag sa imong ilong. Oh, Aron makasimot ka sa isog baho imong lawas. bastos! Ako? Baha ko kuan, ha? Una Unsa yan, ko ana? una Unsa yan, ko ana? hingot. Karuha ko unsa? Ambot mo mayang eh. Ato pangutan na sa imong pariente ay. Oh. Ug unsa na kabaho diya. Nila. Kaapoy dahil mo yang. Bastos! Manisita sildo na ako karong gabi eh. Aw, binataw na siya. Bisita ko na siya ni mo. Ingon to siya. Sama, tabangon to ni mo dia. Umatupang ko eh. Lagi. Ug sugto na ko siya. Wow. Bahalag masuko si Mayang. Salamat dahil nga. Gisugutayin ko ni mo. Kay may pagtan-aw isip ko nimo. Helto, gusto na ba ako nga magninyo? Oh, pareha ta. Ako sa gusto na sad ko nga magninyo. Ug karon nga ikaw ako nauyab. Magninyo na ko. Magpakasal ta sa labing daling panahon. Makatilaw laki ay. Ilok ka na yudo. Agay, ito. Uy, tipa, uy. Sito ko na ikapan. Ang kahit na ito. Ano ko, tustig ato yung sa ko. Ganito. Hala. Ay, salamat. Nagkahikap na gid ko kingin, ani. Ting, pareha sa to kong nakitaan. Ana, oh. Oo, ana. Ana ko, ah. I love you. Mao ba do? Oo? Suko guys, mayang ni mo. Kaya ikaw ang nakaangkon kuno nako. Si man to kuno'y nagpaibog nako. Ambot anang bayhan na eh. Naghilom-hilom naman gid unta ko diri. Pero mura og nasuya man gyud na siya nako sukad pa kaniadto. Bahala uri siya. Kung dili siya magtagad nako, oy problema na niya uy. Basta di lang ko nadapatan o kay ragyud ko. Pero kung napatan ko niya, aw anha na nang hikayo na nga makakita siya away kay makigbugno gid ko niya. Oh. Luida, Hangtod karon, pagid mo tagad nako si Mayang. Pagampo na lang ko ay nga malamdagan ang iyang huna-huna. Makaamgo siya, nawa ko'y tuyo nga makigbungol niya. Naghilom-hilom ragyod ko kay dili ko gusto og away. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jano, ingon, wag yung plano nga kuhaon yung pagkababay. Parbo man ta, kanatanan sugo sa higayunan. Mauning naitabo sa akong kinabuhi nga di mahimong mahikalimtan. Moto ko sa probinsya ninyo day? O, laki, uy. Kuyog lang tanaw. Leave lang ko sa imong trabaho ko. Sige, sawayan ako padang hiday ha. Basin dahil para mga pamistas ko sa inyong probinsya ba? Ay, hawat lang sa taon. Ano sa kata mo larga? Sa sunod adlaw dong. Suway panangid ha. Kung dili ka di mo sugot. Aw, dadulan na ko ang atong anak sa akong pag-adto sa probinsya. Pero nindot good o kuyog ta. Aron, tibuok yun ang atong pamilya ba nga magbiyahe sa sunod adlaw. May gani no kay nisugot ang imong sir nga mo leave kag tulo ka adlaw. Lagi day, lipay kay ko kay tagbaw kong kaog lamang butong ron ani sa inyo gud. Ay mo lang, barato kay lubi dito dong oy. Pero na, mangumbira sa ilang mama. Unya ka nang gutong inigliwas na fiesta.
Maubagaw dira? Gusto ka nga mo ato og syudad o ato mangita og trabaho? Ugaw uy, ug dili kay trabaho ray akong pangitaon dito. Bana sigaw. Ato ko dito mangita og mahimong bana. Kaabi gini mo oy. Ang akong factory nga gitrabahoan ba, murag nagkinahanglan mo to sila trabahante nga babae gaw. Ha? Oo. Tinuod ka gaw dyan, no? Pasudla ko dito gaw. Aw ni araman da ining akong bana nga makatabang nimo oy, gaw dira. Sige dong, tabangin akong igagaw nga makasuod sa imong gitrabahoan. Sige, wala problema. Giyo na may tiwatson tring kaon, nagableksiyon, kung nagtikong ko nga panit sa inasal, di ba? Gaw. Dyan yung taon, uy, ito, malabi kaon na ng inasal gaw. Uy, ma-high blood taon ka, ana. Uy, nag-iyon na kasimba ko, mamatay yun na ka gaw. Pero joke na bitaw gaw, uy. Ang ako ba nga, ayaw taon ng kumpiyansa. Bata para ba kayo naikagaw na taon? Unya, papa ka, Joy. Mao cute! Anak cute! Daghan pang lalaki ang magdaghan ako kung ako'y mabiyuda, no? Ay, forbid. Yung sa high blood. Kaabot pa yung ugma. Akong sigurong edad, mga isgatos pa yun. Sa gaw? Di pa ka mauli ugma? Mauli naman si Gaw Jano, di ba? Pabilin pa ka di ay? Mugaw eh, pabili lang sa amin si Dodo nga among anak. Sunod simana lang ko muuli sa syudad. Gaw, uy, kuyog na lang ta ugma. Kay muuban ko ninyo. Mga pre lagi kong trabaho sa factory nila ni Gaw Jano nga imong bana. Hala, tuod ay no. Muuban mo day ka na mo, no? Ay, ani na lang ha. Tanan na, adtuon tas Jano. Tanagaw dira. Kung sa magpabilin mo doon din porbida og kamera sa gaudurang magkuyog uli dito sa ato nga. Sige na lang gudong-gud. Ako sang atimanon og kadiyot si mama. Magipamati man ko ng sakit sa lawas ko. Uy, Wala da, mauwa ko nga makuyog sa mong bana, Gaw. Kami pa mas makailan ninyo nga. Makakita nga, kabit ko sa mong bana. sus tagad naman nimo anang mga tao eh. Ang importante nga wa kay dautan nagibuhat. Kuyog mo sa akong bana ugma sa pagpauli sa syudad gaw. Kuyog mo ha, gaw dura. Sigaw, kay gusto dyan sa kung makatrabaho dito sa syudad, Gaw, uy. Kuyog lang ko ni mo ugma, Gaw Jano, uy. Sige. Tagsaraman sa taon ni makaulis daling dinirila taon. Nya, may pabakti pag yung taon niyang mama taon. Kita na lang magkuyog ugma, inipauli na to balik syudad. Mas doon na bison na subtanting kwarto gikan nagligos banyo bidang pisan pa sinina igsulobay marka kindugan pa asus gutor ba kayo yutos bubida lakra kayo tuwar pa oy gaya sumili landaling may tag madugay gito dito kung asawa taon para taon makapahungaw ko sa kong gipati ba. Mao ba, bay dyan, no? Katudyak ko kasi agaw sa imong asawa nga bagong na daw din sa itong itrabuan. Lagi? May arma ba yan? Subida, pero kutob, tas tanaw tao na rin. Ay, ay, gagaw tao, ano kung sawa tao. Ingin na mo yan. Sama? Ako'y mangyabaan ng bayhana. Mamisita ko dyan karong gabi. Okay ka? Ayaw. Ha? Pasali ka na ba eh? Nag-abot lang siguro sa kong asawa. Siya at song panaghiran. Okay ba ni mo? Katik hindi oh. Uy, ikaw na lang akong panaghiran, uy. Sige no, karong gabi ha. Mamisita ko anang ginganan og dura. Ako ay mugaan na. Bida. Tingkay mo ginag-maigos kuha ba? Pamisitahan ko na karong gabi. Ha? Ikaw? Pero ayaw. Di ko sugod. Di lagi, ayaw lang iba. Mo, bida. Hangal. Forbida, no? O ba? Wasting og usa ka semana ang imong asawa sa iyang pag-standby dito sa ilang probinsya. Lagi pa. Sa kuno taon siyang biyaan yung mama ba di kuno sa taon niya biyaan kay doon na gipamati taon sa lawas taon. Unya na kuno siya balik din og kanang atol sa akong sweldo. Ha? Sweldo gigi atol agay. Nakaanha ra ba ko og kausas inyo? Haskam na may arba sa igagaw eh. Ay mo pa. Pero maayos ang biya taon pa bisan ako pa. Kung makakita ko niyang gusulog galing ka ng nipis kay sinina bida.
Manulid ang ako, huyatid. Di na mo tihakaw? Tuyhakaw na yun. Mo ba? Kining na. Manghigam ko. Lugay na bagil ko nga. Diodo na. Tistingan ba na ko og Yeah. panguyab ng dura. At wala ka Matilda pa. Bida ito. Ay lang nas Matilda. Pinangga para ba ko na ako. Pinanggal ito ni mo. Musubot na siya na ako nas dura. Muna mo mabirahas dura. Bida sa ni mo. Makabuhi na ba ko niya na? Ha? Makabuhi pa ka? Morbida, no? Makabuhi ang taong ko. Ano man? Sila kabagdura. Doon na mo kay pensyon na. Karong gabi na ka na. Sita. Ayaw po. Bida di ko masugot. Bida di ko masugot ang style mo. Hindi ko. Hangol! Hangol! Ay, gaw! Misod manggut ka din sa akong giukupahan nga kwarto. Nooy. Gaw? Kalain ni mo tinan-awan daw. Uy, mahibilin man. Pipilit. Kanang, nahurot tayo mo, bra? O ba? Tanaw man sad ka. Uy, nawa ko magbra. Lainan, sige ba? Tino ko yun. Ay! Gaw! Ang gakus mong ka. Ay! Hindi ko ganahat bungot gaw. Ikilo. Sa'yo, basa na. Berbasa tribungot ako. Berbasa na ako pinaagi diya sa imo. Sige. Apa mo ka ng imo? Di naman ka nabulan, ha? Pwede na. Sige, ang dali. Ngigata. Ngigata, dali. Ikaw. Wow. Oh, alam ko na. Kipita. Kalamig din mo ay. Hindi ko gusto makasala sa imong gagaw. Uwaw mo kisa ni. Iwad mo ka. Bida. Ngiduta po. Cute. Hindi mo. Unalang tamang pisto nanay. Lami na kayo. Karoon ribi. Iplastar sa libot ni. Karoon. Kini ay. Targiton ko niya. Targiton. Ano lang ka? Sa atras ko gamay. Targiton. Okay. Targa. Magandang ko. Mabila ka daan. Sige ka. Shot on, Grubio, shot on, Grubio. At panikuin sa Wag yung taon kung makagwantan. Kung nga nahilabtan yun ako, igagaw sa kong asawa taon. But sa kong asawa, hindi ko mahilabot pandura. Di pa isag ko, kinakauyam na siya. Ayaw ko maminyo na siya, rumawa na siya sa akong pananaw. Sa akong una-una. Nahitabo lang to, tungod sa disgrasya ra gito. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arman, ginaingon, mahal ko nga akong pamilya. Mao nga nakahimo kog mga butang, iangay nga buhaton. Mao kini nga itabo sa akong kinabuhi. Di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, salamat kayo nga na-regular na gid ko sa pabrika nga akong gitabuhan. Malipay gid ni ron si nanay ug tatay kung may bawo sila. Labi na nga akong uyab kasi Layla. Ay, huwag ka mong kanini. Mapito na ko sa bahay sa akong uyab. Mao ka na isay. Kami niyo una kay kukusab. Gusto na ko nga mutilaw pag-usap og laki. Unya, madam. Kinsa man si imong naibgan ha nga imahong minyuan. Wa man tang kay uyab, madam. Dunay nang uyab nimo. Wa man tingali. Wa man kay gisukot. Ay, di ko manguyab og minyuan og usab ang sama nako nga matured na, no? Ang gusto ko kanang batan-on nga lalaki nga sama nimo og edad. Hala, uy. Murag, pulos masabgot mga matured sama nimo ang nanguyab ni madam. Pero mga dato besad sila, madam. Wa na ko magkinahanglan og dato kay may kwarta ko. Batan-on nga laki ang gusto ko, bahalag pobre. Og si Arman nga anak ni Simo mo'y nagustuhan ko isay. Pero wa may gusto na ko sa Arman. Si madam, di sa tingali manguyab sa Arman ni mo, madam. Uy, kay may uyab naman na siya. Uy,
Unya, sa tanaw na ko, no? Di man na mahangol o kwarta, kay doon naman ay trabaho. Pero naa sila magpuyo sa kong yuta. Gipapuyo ko sila diha nga way abang kay maluoy Manila ang namatay kong bana. Og karon nga nakagusto ko ni Arman. Buhaton ako ang tanan. Busa ingon ini ang buhaton ko. Og may isugo ko ni Muha Isay. Amati Isay. Maobasi mo? Gimingaw ka ni Sir Fausto? Nga bana ni Madam Carmen? Lagi, oy, Mak, oy. Buutan mo ka ito si Sir Fausto ko. Dili sama ni Madam Carmen maldita. Maldita bitaw ay. Buutan ra kong naas Arman. Tungod kay naibog mo siya sa akong anak. Pero si Arman, way gusto ni Madam oy kay mature na si Madam oy. Ug may iyab si Arman nga sama niya nga batan-on. Hahay. Una. Maing hapon! Naisimo! Naima! Si Isay ni Nang, katabang nila ni Madam Carmen. Niya man, oy, niya o si Unsa man ni si Isay din, he? Niya man din siya. Bitaw May na. hapon! Unsa man kay tuyo ang taon ini? Ha? Ay, Sige. Say! May hapon sab ni mo, day! Paabuta mi diha o busa kay manaog ning simo! Unsa? Ha? Papahawa o na mo din ni Madam Carmen silang yuta. Kay ilan na ning gamiton. Unang, Noy. Tagalan na lang ko naman ni Madam og usa ka semana sa pagguba sa inyong payag. Hindi na ba yan ni matawag og payag kay gipadak-an naman ni og kamay pero kukulamber ra gihapon ang gamit. Pero Isay, di naman mo eh. Kasi buhay ba si Sir Fausto? Di mo tawa, di mo sulti mo gisa na mo nga. Di mi papawao din sa ilang yuta. Sa sahib ba yan ni Sir yuta Dili ni kang Madam Carmen. Bitaw. Sa kaliwat pa ni Sir Faustong yutaa, kining among gipuy-an. Ani na lang nang. Atuan na lang ninyo si Madam sa ila. Kamulay pagsulti dito, ug tarong kay igo ra masab ko niyang gisugo. Sige, maadto ko karon dayon. Mukuyog ko nimo, Simo. Ato na. Kitang duhang makigatubang ni Madam Carmen. Iyay. Luya na ako, Layla. Ay, duha man karawa na ito. Nakuha na luya, mago. Maro kay ka, uy. Abi kay ako ramang usaron din sa bay. Turjak sa din kag dali-dali. Ang saan nga tukar na akong gana, go. Pagkakita ko nga, nipis kayo yung mong duster ni Sulob. Lami kayo na, Sabi na yung lakra. Kisa na ito. Lami. Niyay mo na bukduha niyo. Lami. Uy, Arman. Kinala magpakasalatan duha, ha? Ikadaghan ako ni mo gilabtan. Pero day, gamay padadahon akong tinigon nga kwarta day. Lisura ng kasal day. Bahala na, Quid. Di lang gusto mo gasto og dako. Ang importante nga, makasal kitang duha. Sige. Ako inon sa tatay ug sinanay na ako, ha. Inon ako sila nga magminyo na ko. Way magbuot nako kung papahawaon tabo kay asawa ko sa tag-iya ining yutaa. Og iyang bahin ning yuta ang inyong gipuy-an. Paita ni. Asa man ta ni mamahalin taon, oy. Day, Bitaw, Madam. Pastilan. Asa man in taon mi paingon. Di nagyuday ta kanya ni mo, Madam. Ay, sure ba kay ni antong Sir Fausto sa buhay patutaon? Basta kay mao'y gusto kong mahitabo. Buhata na ninyo. Og ni apa. Nahinumdum mo atong gamay pa si Arman nga nasakit o niya gipahuwa mo namo ni Fausto og 100,000 pesos kay gigamit sa ospital. Ingon man pagpatukod ninyo og payag. Ako na kining padinglon. Pabayron ko kamo sa 100,000 pesos. Unsa? Kinuo ko. Asa man taon mi ibayad, Madam? Ano maguling taon, Madam? Ay, abi yung hatag na to. Kami ingon man si Sir nga, dili mo maningil.
Siya ray bisulti nga dili maningil. Pero ako maningil ko. Ay, Pero dili ko kamo papahawaon sa akong yuta o di ko maningil sa inyuhang utang Ha? kung inyong mabuhat ang gusto kong mahitabo. Unsa may among buhat? si buhaton na mo, madam, ha? Magpabilin mo sa akong yuta o di ko maningil sa 100,000 pesos kung magpakasal na ko ang inyong anak na si Arman. Unsa? Tikoy, tiguang naman na si Madam Carmen taon, oy. May uyab sa taon ko. Dong. Gusto nung gaya sa mapakasal, mi. Dong, manoy katawan na mo, dong, in taon. Ay, papawaan mo ta sa itong gipuyan, dong. O pabayron ta sa taga 100,000 nga nahuman ni sa gamay ka pa, dong, nga nasakit ka, ha? Dako magusto ni Mus Madam Dong. Una, dong. Usa. Lakaw-kaw, kundi kagid magpakasal niya. Ikaw lay hangyot niya, basin pa dahil malukmay. Paita bayain, oy. Mayo ka nga, ingon anang buhaton by puldo. Paita, oy. Anak lang buhata, bay. Ha? Tako ang gusto sa madam ni mo, Carmen. Ha? Turjaka na lang na. Ka na bang mura kang nagkaon og tinustos mo? Usa? Kung turjaka na ni mo, do, ha? Sos, masugot na sa nahangyon tatay mo, nanay mo. Turjaka na! Oh, bay, madapa ka na sa Madam, bay. Oy, noon. Katong kita ko na niya, hugot pong kaya nag-angay, bay. Kay gigama na niya iyang lawas. Tinuod ay. Kung pati yung biya kaya na taon siya, usar ko yan na ito para puyos Manila. Humot ka ng tsuso siguro. Suway! Paita bayain, eh. Pero, bay, tungod og alang sa kalipay ni nanay ug tatay. Ano man? Aron di mi papawaon sa among gipuy-an, bay. Ug dili na mi panilngon sa 100,000 nga utang nila. Ano man? Katubang na ospital us gamay pa ko. O, lagi. Nakautang sila. O niya? Paita, bahala na ni. Okay. Ingon ana na lang ako buhaton. Okay, daw! Salamat gani ka, Arman. Madam. Ihatag ko ang tanang gusto nimo, labi na ni tatay ug nanay nimo. Basta maako ka lang. Madam. Uy, kalami. Kalami. Gigakos magkukunimog maayo. Gihagkan pa ko nimo. Kalami nimo. Kahumot nimo, madam. Ato ta dito, mupahimutang takita. Usa? Sa gamay ka pa kung mo ani ka sabay, kung gusun ta dayon ka. Ug nakakita gyud ko sa imo, ha. Usa? Gusto ko mo tilaw, ana Arman. Na dayon sa kwarto. Bisan mo na ka, madam, pero Tubos gusto kayo na kayo. muna. Lagi lami kitot yan, no? Wa magtutoy ang anak. Ang budi, eh. Sa gamay pa siya. Gigatas na ako anak. Madam, lami pa kay ka. Buwan mo ako. Hagi ang ako adong Arman. Usa? Uy. Wala. Suok mo na ninyo, madam. Kagilo ka na. Umutan ni madam, uy. Sama na. Lami manikilaan, madam. Kilay mong di. Sige pa. Abot sa imo, May madam. ako ang Arman na. Madam, lami pa rin mo, madam, uy. Bisan matsud ka na. Idaran ka na, pero lami pa kay ka. Ilog sa imong dila. Ang imo. Buwan ako. Madam, kini, Kalami, ani. Bubutan mo na ni mo, madam. Kadako o kataas. Daan pagid ko. Samot ni kataas o kadako ko. Madam. Kung maulit ka nag-kiwid. Madam. Hagkani. Agay, Asing alungon. Anindot yan na, madam. Lami, anay mo musik na, madam, uy. Lami na, madam. Hindi na magwanta lami. Madam, ibig Gusto mong ko. biyakan. Iyak din ako. Hinay. Arman. Magpakasal ta, Arman. Taho ko pa ini. Arman. Gara, madam. Sige pa, madam. Kaya hapit ako. May nahitabo ginamo ni madam ato higayon na. Kung man sa nitabo, gihagka dahil ko niya kasal. Ugwa na lang sa dahil kong balibad. Aron,
Di mi papawaon sa mong gipuyan. Di na mi panilngon sa dakong kantidad nga utang sa akong nanay ug tatay. Nagpakasal na lang ko sa tiguwa nga dato kung malipay ang akong nanay ug tatay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dario, ginaingon, pasalamati ang imong bana bisan dili tanan ang nahatag niya. Ay importante nga naningkamot siya para mabuhi ang imong pamilya. Ayaw pangabit kay dako ng saa. Morning na itubos akong kinabuhi nga, dili na ko may mong mahikalimtan. Nay, utom na ko, Nay. Kining, nak, hapon naman ron. Muuli na to rin si tatay ni mo, ha? Nga nag-drive man taon si tatay ni mag-e-bike. Makakauna ta ron, nag-apot na yan, nak. Utom naman kaayo ko. Gusto ko kaon ko. Kaon ko. Sige na po. Gutom lang kaayo ko. Daoy, may hilak ka man hinoon ng maayo. Hilom na pa. Gutom naman. Hala, sige ka, naiungo ba ya? Bisag adlawan ron, pero doon na ba ya'y ungo? Usa hilom na, ha? Aron dili mo tungang ungo, nak. Gutom na lagi ko. Asa man ungo kay kaon ko ungo. Asang ungo kay kanon akong ungo. Gutom na kaayo. Sige, dinhilan ka, ha? Mangita ko og kawaman dito sa gawas. Pabuta ko din, ha? Kaon ko ungo. Sige, mangita ko ugo sa gawas. Ayaw paggawas, ha? Kay way mo bantay sa imong manghud nga natuog pa sa duyan. Dinhi ka lang, ha, Lilet. Ay, kahinay biya sa kong ate karon taon sa manikar. Ay, wala mo kayo kadatong taon sa mga laki. Paita. Ko, yes. Similay, ako may ganungog na ko. Yan, so, unsa man ha? Unsa imo ha? Doon na kayo kailangan magpamanikar ha? Ay, kabi na ko doon na kayo kailangan magpamanikar. Bida, mo di mong gitawag ko kay mahuwam kag wawar. Pahumas ako na bisag 200 lang yan, Sbi. Bayran lang ta kay abot ni Dario nga nag-drive og e-bike. Ay, still lang. Timing kay kaday. Wag yung ko'y kwarta taon. O pa sa ko'y kita taon sa ako pagpamanikar, ha? Ay, gisungo, gitaon ko sa kay gayunan. Kung doon na pa daghang manawag na ko mga customer, kanang manawag na ko mapatos ila, kay mapamanicure, at yung problema. Tojo kay bisag 200 na lang diha. Lagi taon, oy, ang saon nga. Aron siguro kang makadaka atong laki nako nga dako kayo to gusto nimo. Katong daga pa ka. O dignos ba? O katong daga pa. Portahan ba ya kayo sa dignos day, ha? O siguro gyud ko nga makadaog makatabang gito siya sa imong problema day. Ito dito. Maayo ka, Yans. May asawa ra ba na siya nga to sa Amerika? Basi gimingaw na siya ron sa lawas ng nakalipay. Unya iya kontripingan. Di lang ko, uy. Ay, sos, buutan na sa dignos. Ay, sige na. Ato as dignos. Maluoy lagi taon to nimo kay dako makita gusto nimo kaniadto. Ay, pastilan. Kung ako palang untang yung gisugot kaniadto dahi, Milay, di ka untang yung magkabayayat ron. Kaya raman ka nga, buhion ba? Sa atong mga anak, kung kita pa'y nagdayon, doon na ba ako'y negosyo. Wala ko magsalig sa kong asawa nga tuas gawas. Ari na lang ko, Diknos. Ato na lang ko sila ay mangita o kwarta nga kahuaman. Ay, alam mo pagbiya ko tayo sa... Di balibaran, tabagod ka. Wala man tingali. Diknos. Ayaw lagi kapang ako ang bukton. Basig doon ay makakita o lainos pagsapot. Ay, ang tinuod ba, Milay? Bisan medyo last ay ng inyong lawas ba? Pero may pagbati, pabagyapon ko nimo. Hatagan ti kag 50,000 pesos. Ha? Kung masugot ka nga, ang kunong ti ka nga, ini kayo na. Saman, may taos palibot ay. Dali. So, there's cake. O, manakatas-taas, okay? Sa? Kung manta kami labdan ba, himuon ta kang kabit day. Unsa? Dili ko. Ato na lang ko, Dignos. Diha ka na. Ay. Dito sa lakaw ay. Hapit, asus, hapit mulupad. Nahandog isa sa
Magkasa siyang bana. Madok siya mo pagkasa siyang pag-asawa. Pero gusto dyo ko nimo. Gusto dyo ko mo tilay mo Milay. Tilawan tagyo ka. Busa ang kunong tagyo ka. Pinaagi sa sapi. Nami aanit ay. Kalamit tatay. Gigutom yun kaya kong anak da. Kay kaduha na ni mga syupawa nga imong gikaon na. Nga kining usa nga nahibilin na lang, kang mama na lang ninimo ha. Hoy! Naabot na rin ka dar? Naibaw ka ba kung nasa si Milay nga akong asawa? Bayot? Ay sos, dapat doon silang dignas ay. Ha? Kipuha ko na siya guwawar taon para mapalit ako makaon. Kay gutom na siya. Oh, utsa? Dili. Dili mayong nga muad ko na siya o magpaduol siya ng tawana. Di ko musugot, Rico. Nung sa ka, murag na baka man ka. Paitaw eh. Dako gusto nas digno sa akong asawa sa daga pa ni. Basin iyan yung hayloon og kwarta. Nga akong asawa niya, Ikaw. iyang hilabtan. Ay sos, Tida. naunsa sa taon. Kaya nga nung hayloon mo niya taon ka. Buutan yung masawa. Ay, nung sa... Gusto na ka ngayon mabaka. Ha? Baka kagaroon. Di na ba ito mo yung magkabalakan doon? Pantaro ha? Basta... Tabot ay, nay. Day Milay! Ay, Day! haylo ata, ha? Ang balik ni mo sa away. Ingon na ang buhat-buhaton ni dignos niyo. Oy, dong. Iya, ang ko nga tagag 50,000 pesos. Basta magpahilabot lang ko niya. Mo to nga, mibiya dayon ko, uy. Basta, dili lang mabulingan ang akong pagkaasawa. Day Milay. Dong, balag po, Prita. Dili tagit ka bayluan. Dili ka luipan. Salamat, Day. Abi ni mo, Day, nakapakyaw ko ganiya, Day. Gatagan ko sa kalibo. Nga. Plus may kita pa kong daan nga 300 pesos kapin. Mga nga, nagdali gid kog ani, Day. Kung karon kay busog naman ka. Di na nako ni plug yun, Day. At tutos kwarto, Day, ta. Gana na kayo, Day. Dali na. Tingin ko pulaan ni Day Milay. Buti ka, Day. Day. Dusintos ka pinri mo ang ginansya ron to. O, Day, may nga magkakaroon doon. Okay na dong, uy. Ayaw lang pagsang imong kaugalingon sa pagpamasahiro. Importante nga, doon na kay Mada. Nakapanglabada masad ko ganiha. Naka 400 pesos mansad ko. Bites na ni. Day, si Dignos ba? Nagsige mo itong paatbang sa ato ganiya, Day. Ay, gid padahan niya, Day, ah. Promise na yun? Pag, bisag kapila pa na siya magpaatbang. Ligid ko madadong. Dili. Oh, Dignos? Paman ko masayon nga gidaang imong bana sa iyang amo aron pagpalit og dugang e-bike niya ni din ko sa inyo. Alin sa unsa, ha? Milay. Dawatan ng sobre. Imagine, 100,000 ang suda na. Gusto lang kong mamutilaw ni mo. Bisan ka usahan. Ayaw pagbalibad. Kay 100,000 kini. O bulang ka naman. O may bana pa. Kanya, na usa ka anak. Kaya, gusto lang ko nga motorjak ni mo. Kaya kausara ko. Kausara. Sige na, Milay. Unsa? Kausara mo. Hoy, Dignos. Bisag dublihon mo pa sa makadaghan ng kwarta nga mo ihatag nako. Dili ko kana dawaton. Mahal na ko nga kung bana. Kontento na kong malipayon sa mga pobre. Dili ko hugaw-hugawan ng akong pagkaasawa. Busa layas. Layas kay wa ko mahangol sa imong kwarta. Milay. Human ko sulti sa akong asawa sa buhaton ni Dignos kaniya, nakahilak ko sa tumang kalipay, kay mahal gyud ko sa akong asawa. Ug dili siya makahimo sa pagluib sa among kaminyoon. Pagkabuutan gyud sa akong asawa. Kung mao to magsunod out nga na-enjoy mga listeners, mabawi ra ko pohon. Mahuman sa ato ang trabaho para makasunod-sunod din tag-upload sa atong mga drama. O akong pasalamatan tanang ka-comment sa kuha. Salamat jud kay sa inyong tanan nga sa inyong pirming pag-comment nga mao jud mabasa sa atong
vlog. Shout out din ako tanan ka comment sa tuwa. Shout out nako si Michael John Amoris sa Tubod Lanao der Norte. Si Ma'am Berna si Roy, shout out. Shout out po nako si Ma'am Del Sam 99, shout out ni mo dia ma'am. Si Oscar Bedog, shout out. Shout out po nako si Lindsay Arnil. Nalin Lapial, shout out po nako si Lowell Balandra. Si Jude Plastico, shout out mo dia og sa imong tito. Ug mao to mga listeners, tanan ka comment sa tuwa ug atong shout out. Ug usbon ako sa tanan ka paminaw sa atong mga drama. Salamat jud kay sa inyong mga suporta. Ug maghinay-hinay na sa tag-edit para sa sunod na pud nato nga drama. Ug usbon ako mga listeners, salamat jud kay sa inyong tanan.